and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Pumantaon siya magrabihi. Si Kuan, Ma'am Rika. Ay, ito alagi. Sa? Mo nag-uban ni pare James sa iyang kwarto. Wait, Murag, with full authority naman to. kay, Murag may approval naman to ni pare James nga aduna na siya katungod. unsa? Aray. Ikaw gid Sir James, gingnan gani na siya nga ayaw pagliw kay matandog ang imuhang samad ug bunog. Mukabot ramang ko sa tubig na nasa kong uluhang dapit. Pero di ba na maabot? Ngano ka di kun musulti lang kanako, kay ang pagtunol naman ako. Paikog ko nimo. Maikog ba uy? Kadiyot. Narang bottled water. Kadiyot ha kay ako ablihan aron nga moderate na lang ka og inom. Ikaw gyud. Ako na lang. Kaya ramang guna ko. Kaya lagi, unya ako matandog ni mong samad. Kanus apa man na mamaayo. Ngara inom. Ako na lang magunit. Okay. Sige. Bisan dili kaya. Mga risgar pa gyud ka. Ako na gani mo pa inom nimo. Malihog na lang ko. Daan. Salamat. Salamat ka taon, uy. Tuod ba si kipangita ka na sa inyo? Niya man sila si Toranding o si Chelsea. Niasab si Pare Baldwin. Pwede ka na nga Nga, pwede na ko mo ulit? Imo na ba kong gihinginlan? unsa kay gihingin lang. Wa uy. Ang ako nga Nga, sa? Kuan. Dili ko gusto nga asulon mo ang imong kaugalingon ako. Okay ra ko. Wanay kuidaw kini nga akong kaimtang. Dili ka pa rin mo uyon, sir, kung ako lang una ang atiman ni mo samtang niya ka pa sa ospital. Kuan kini. Kalipay na ko, Sir James, nga atimanon ka. Kay sayod pa ako nga wa kay asawa ron nga makaatiman ni mo. Kuan kini bitaw. Sa ako nang gikaingon. Dili ko gusto nga mahasol ka. Kaya ra nila ni Torandi o Chelsea ang pag-atiman ako din. Mahimo ra magani nga ako na lang. Bitaw. Kaya ra maguna ko. Saba diha, oy. Onya, kung mahog ka ng imuhang bed, maunsa man ang imong samad ug bunog. Ha? O, diba? Oh. Madungag ka na sa pang imong problema. Sorry, kayo rin kami. Pero usban ko. Usban ako, dili ko gusto nga mahasol ka. Dili ko gusto makahasol nimo. Niya, manisab si Goryo nga mutabang sa pag-atiman ako. Sa laktod, may mga tao sab ko sa tindahan nga makapuli-puli nila din sa pag-atiman ako samtang niya ako sa ospital. Kaya sa mga tinuod nga rason, sir, nga dili ka man kamuuyon nga ako ang atiman mo din sa ospital. Ha? Unsa man gyud tinuod nga rason, sir? Uy! Ako na nanahigmata nga among baby Chelsea! Ay! Unsay baby tito? Kadako na nako Hindi naman ko baby. Apo ka diyaw, ay bibigyan ka ay para na ako. Tiguang naman ko. Uy! Kisa ko naging unay mong tikuwang na ko! Ako. Oh, ikaw raman ka ha. Hala, dili naman di ay ni ato. Kisa maning bay. Unsay bay?
Niya tas Dr. Day Chels. Sa ospital ba kayo? Giyanihin na tos daddy ni mo. Hala tuod, si Daddy. Hay, si Daddy. Di ba na-disgrasya siya? Ops. Relax lang. Hinahinay lang ta, ha? Wanay ko daos daddy ni mo. Wala tayo angin kabalakan. Ikaloy na sa Ginoo. Wala siya magrabihid, day. Hay naman siya. Ato ko niya. Ay, tawala sa daddy ni mo sa iyang private room. Pero hinahinay lang lagi. Dili pa pwede nga adto ta. Nga nung dali man pwede. Kisa man dahil nagbantay niya dito, Tito Turanding. Kasi nagbantay niya dito. Ay, kadiyo ta, pero gigutom ka rin, no? Ang tricky gutom. May daang pagkaon si Ninong Baldwin ni mo. Kaya ta kay ako ablihan na ron mukhaon ka. Dili ko. Wa man ko gutuma. Uy, nga naman ay kung wak ka gutuma. Kaon lang. Kalain, busog manggugo. Ato kong daddy. Ayaw sa laki. Siya ba, uy? Ay, patuogod. Stilan ka, patuo sa ibang temporary mami. Usay temporary mommy. Ako good. Ako yung temporary nga mami. Once mami na yung Milani. Ako lang una mo'y mahuli sa pagkakaroon, ha? Pinsitan sa nato sa mami Milani ni mo. Unsa man ang pinshit ba? Ay, basta sabat lang. Wasap ganing kong kasabot. Basta ba rin ako ipasabot mo na. Kalibong ni mo dito, oy. Ay, lagi kalibog. Kay dili na maayo. Lisod ko dili maulian. Kuyaw! Nga naman. Ay, basta kuyaw. Ay, narapangutan na agwad. Hala, Unsa naman sa ihala? karon pa ko kay Nungdom. Di ba din ito si Ma'am Rika May ganiha? Patay. Aha! Aw! Ay, dinhi ba good to? Dini, oy. Iya man gani ni Panyo, oh. Asa? Oh. Ayay. Ang panyo ni Rekaming ang gitrapo niya ni Chelsea kanino. Iya manggod ni Tito Turanding. Han man day siya. Mitabang ra ba to siya ganiyag tabang nako, no? Koan ka ng ipastilan, oy. Nawa na impatsun na. Dinigit siya ganiha, Tito. Buutan man day siya. Kay iya kong gitabangan ganiha. Ha? Hain man siya, Tito. Mayo naman ko. Oh. Oy! No. Sabi, bangon ka, bangon! Gipapahuwi ka pa sa doktor, tay. Okay naman, Kuko. Kay numdum ko, gipatumar man ko sa nurse ganiha og gamay nga tablitas. Maong naayon ako. Ha? Nayo na di ay ka? Naunsa man ka, Titoy? Gikabuhi gihapon ka? Unsay gikabuhi? Wow, way! Nangurog ka man gud pagsukmat sa akong sakit gud. Yaman ko nakabantay nga niabot si Ma'am Rika May nga mitabang nako. Mga tutang daddy Tito na. Basin to si Ma'am Rika May Tito kay mag-thank you ko. Kaluoy ni mo dad oy. Kataganda ay ni mo samad og bunog. Ay, paghilak lang ka. Okay naman ko. Okay lagi ko. Love kayo ta ka, Dad. Love jud kayo ti ka. Chelsea, lang ka. Love sa kay ka. Nagpakabuhi ko lang ka tungod mo. Nanghangyo ko sa Ginoo nga mabuhi ko para nimo. Dad, ninomdom lang noong ko di Mami Melanie. Siya unta dayangay mo bantay ni mo, Dad. Siya unta. Chelsea. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!